kami sa among mga sala, ingon nga kami makapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ayngon sa sinugdan ug karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo o paghingutas sa atong Ginoong Hesukristo sa tanaman sa Getsemani. Pamalandong. Ang kasakit ni Hesus tungod sa atong mga sala, human sa iyang katapusang panihapon, si Hesus miadto sa tanaman sa Getsemani, ug didto sa makatulo siya nagampo sa Dios nga Amahan nga dili unta mahinayon ang kasakit nga iyang pagadulngan. Agig pahiuyon sa kabubuton sa Dios nga Amahan, midugang siya sa pag-ingon, dili ang ako maoy matuman, kung dili ang imuha maoy matuman. Gikutasan siya og gisingot og dugo nga miagas ngadto sa yuta nga iyang giludhan. Magampo kita sa hingpit nga paghinulsol sa atong mga sala nga maoy naingnan sa tumang kasubo ni Hesus. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag Adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo